Dunay duha ka punto lamang nga akong ibalik dinhi pagpahinumdum natong tanan. Bason lamang pinaagi niini malig-on pud ta o madasig ta nga magpadayon pagpakigbisog sa ato ang kinabuhi sa kaluwasan, ang atong pagpakabuhi sa atong pagpakatao pag-usab diya sa atong Ginoong Hesus. Now una mga igsuon nga pagpahinumdum nato ang maayong balita gyud. Nya kinsa maning maayong balita ang atong Ginoong Hesus. Kinsa miani siya aron paghingpit sa ato ang gitawag sa in English pag uban mag soul searching ang tao, pagpangita sa iyahang kinabuhi. Nya og maari ta diri sa ebanghelyo mga igsuon, klaro kaayo ang mensahe nga ang Mesiyas ang Mesiyas nga gipaabot sa mga Hudiyo, the Old Testament people, dili lamang siya mao ang Mesiyas alang kanila. Na moistag Mesiyas mao ni ang gisaad sa Dios in the Old Testament people nga iyang ipadala nga maoy magtudlo kanatong tanan aron mahaw-as ta sa ato ang pagkabinilanggo sa sala. Oo, so muna nga ni ani siya, nagtudlo siya, gibalik ta niya sa kamatuoran, kay ang ato ang pagkabinilanggo sa sala, makita man ni dinha sa ato ang mga sayop nga binuhatan, tungod po sa mga sayop nga pagtulunan nga miabot nato. So kay sayop nga pagtulunan, sayop nga pagpanabot, sayop po nga binuhatan. Mo na nga gikorek ni sa atong Ginoong Hesus, puro mo lagi ni atong balikon nga dili sayon tungod kay mo na giingon nato balik-balikon nato nino ang sayop nga sigihog buhat mahimo na gud na siyang insakto. So magtuo na ta nga insakto na mao na nga kung kurihira na ta dayon natog pangasuko mayong buntag. Wabi ako mangigo ha. Kaya may na po ni sa'yo pas buntag, nangigo na. Wala, ato lang i-articulate ang mga panghitabo ba? What is really happening in us? Kaya mas mayon ng atong isgutan kay mga katawhan ta sa Dios nga diin, katawhan nga gitukod pag-usab sa atong Ginoong Hesus niya, magtukod tag kultura sa atong pagtuo diya sa atong Ginoong Hesus. Munang atong i-articulate nga, unsa gud ang aktual nga nanghitabo nato karon for us to be challenged. Ya mo na nahitabo nganong atong Ginoong Hesus maisuon gilansang sa krus kay ang kalibutan nga napukan sa kaaway sa Dios wala dili man modawat niya, di man malipay niya. Kay ngano kay buot sa yawa nga kita mao'y magpagusto sa atong kauga lingon mga magpatuyang ta. Ya, sa atong Ginoong Hesus, dili man. Kinahanglan nga sa atong pagpakabuhi sa kalibutan, dili ta magpatuyang sa atong kaugalingon, kundili magkinabuhi ta nga magtuman sa kabubuton sa Dios. Ngano magtuman ta iyang kabubuton, kay larawan magkahata niya, kana og mutuo ta nga larawan ta niya. Mobitan ang gipaningkamutan sa yawa nga dili ta makadayeg nga larawan daita niya, kundili kwanta kanang ni-evolve rata. So sa ato pa kung mi-evolve ra ang atong pagkatao gikan sa single atom hantud nahimo ang life form, sumala pa sa mga pagtulunan nga kunuhay sa mga bright nga nakaplaga na ang source of life, muna iya sa yawa mga igsoon. Kaya aron nga di na tamutuo nga larawan daita sa ato ang magbubuhat. Muna nga Christ came aron nga ibalik ta niining mao nga kamatuoran. Munang karon gipahinumduman ta nga ang Mesiyas ay nga gisaad nga moy mihaw-as sa katawhan sa Dios gikan sa kaulipnan sa sala, dili lamang siya Mesiyas sa mga Hudiyo, sa mga Israelita in the juridical form, in the juridical understanding of Israel. But siya mao ang Mesiyas sa tanang katawhan sa Dios in the
kahulugan, the meaning of the word Israel. Nga unsa man ang meaning sa Israel, katawhan tawo nga lig-on nga nagkinabuhi diha sa Dios. So matuman ang iyang naningkamot nga magkinabuhi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nga di man ta maglisod sabot ani, di man ta maglisod sabot kay ngano, gasige biya taglitok ani. Kana magampo deta sa amahan namo, di ba? Gasige tag imong matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta o dinhi sa yuta. So dinhi na to, dis yuta. O maingon sa langit o katong magpalangit pod. Mao din na siya. So magpakabuhi taning kalibutan na diha sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Mobita na nga atong Ginoong Hesus di lamang nagtudlo na to kamatuoran, nagtudlo pagud siya mga mithi, mga values nga atong ihulma sa ato ang kinabuhi aron nga pinaagi nining iyang pagtulunan anha ta magasukad sa atong pagpakabuhi. Bumitan ningon ta nga ang Ginoong Hesus mao ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Gasige gyud tag istorya ana. Ang pangutana lang ani nituo bagyo ka ta ani pagtulun-ana ni. Muni ang dakong pangutana. So muna mga igsoon akong balikon, unang pahinumdom nga ang Mesiyas di ay nga gisaad sa Dios, Mesiyas di ay sa tanang katawhan sa Dios. Nya kisa man ang katawhan sa Dios, katong mutuo sa Dios. Kaya ang dili mutuo sa Dios, dili man katawhan sa Dios. Asa man sila nahimong katawhan, katawhan sa yawa. Oro magyuna gyud. Ang katawhan sa yawa dili mutuo og Dios. Nya magsunod sa pagtulunan sa yawa. Ang katawhan sa Dios magpadayig sa Dios, magkinabuhi nga maningkamot sa kabubuton sa Dios. So regardless kung unsa man ka nga race, regardless unsa ang imong kaliwat. Gani mga igsoon, muni gisgutan sa unang pagbasa kahibudngan karon lamon nakaklaro ani. Aritas unang pagbasa nga gikutlo ni propeta sa basaw ni propeta Isaías, unsay gisgutan didto nga mga Israelitas nagtukod sila sa templo halaran sa Dios, pero nag-ingon ang Dios nga mismo gani ang mga dumuduong mga foreigner dili mga Hudiyo nga magtuman sa kabubuton sa Dios makahalad ngadto kaniya ug iyang dawaton ang ilang halad. O na daan sa Old Testament people palang daan. Nga karon gihingpit na sa atong Ginoong Hesus atong nadungog dinhi karon mobalik ta sa ato ang ebanghelyo. Unsay gisgutan dinhi may tungod sa usa ka babayi nga taga Tiro. Kapuyo sa Tiro duol sa syudad sa Tiro ug sa Sidon. Sa ato padili ni siya Hudiyo. Dili sa Israelita. Nya nihangyo sa atong Ginoong Hesus. Nga unta ayon iyang anak. Nya primero iyang gitistingan kung tinud-an ay bagyo ni pagtuuha nga misalig siya sa Ginoo, misalig siya sa Dios. Nya gipakita man sa babae ang iyang pagtuo. Mutong natuman gidawat ang iyang mga pag-ampo. Sumuni ang good news mga igsuon. Sa ato pa gikinahanglan nanday nato aron may sakop ta sa iyang sa katawhan sa Dios, magpasakop ta na ni pinaagi sa atong pagpakabuhi diya sa atong pagtuo diya kaniya. Gani giatis ni San Pablo isa ikaduhang pagbasa sa sulat ngadto sa taga Roma. Unsay giingon ni San Pablo? Yang ikapasigarbo ngadto sa mga Hudiyo nga siya mao ang apostoles sa mga dili Hudiyo. Mugunay giingon. Munang pinaagi ni San Pablo, ni paspas og lapnag ang mensahe sa Ginoong Hesus nga ang kaluwasan di ay nga gidalasa nga gisaad sa Dios dili lamang sa iyang piniling katawhan sa Dios kay ang iyang piniling katawhan nga mao ang katawhan sa Israel mao la may giandam nga ana siya magpakatawo. So giandam si ang katawhan sa Israel aron in the ripening of time, anak magpakatao ang manunubos nga mo'y muhingpit
sa gitawag soul searching sa tao. Nganong ka soul searching ang tao? Kala bang kapangita tag katagbawan ba nangita tas kinabuhi. Tungod man kay nawala man nato sa atong pagpanabot unsa ang atong pagpakabis kalibutan tungod pagsulod sa kaaway sa Dios. Munang tungod gani ani mo nga soul searching, dili ta exempted ani, munang buotang makigdugtong kaniadto sa karaan pa ang tao makigdugtong ng daan sa mga gamhanan nga labaw niya munang dunay mga daghang mga Diyos nagilag mga gamhanan nya di ta exempted ana kay natay daghang gamhanan pod katong gamhanan nga aron nga tagaan ta og maayo nga maayo nga kinabuhi munang pa iyang demand nato mag-ihaw tag puting baboy, puting manok, o muna siya ang Diyos kaniadto. Nya wa man ta kaila adto, nya karon diha sa ato Ginoong Hesus gipailhan na ta nga ang Dios di ay dili daghan usara di ay pero daghan pa nato ron di pa makabuhi anang daghag Dios kay napay santo ninyong grinan, santo ninyong pulangan, santo ninyong gapuyos o kwarta, santo ninyong gadaster, paita ana sa? Di paghihapon ta ma-purify. That's why we have to be purified, mga igsoon. Mabitan ang pagpahinumdom nato karon nga siya di ay mao ang Ginoong Hesus mo di ang matuod nga Mesiyas nga mo'y magdanag kanato. We have to be purified sa atong ancestral face nga ni atong panahona nag-soul searching pata. Sa ato pa nakakaplag na ta sa kamatuoran, nian na ta sa kamatuoran pero nganong gapangita pamanta. Anong gasigi pamantag pangita kinabuhi na mayon ta si Kristo kamatuoran? Nya sige putag paminaw og mga pagtulunan sa ubang mga tawo. Di malibog na lamang ta. Tungod ana, wag kita magkahiusa, nagbahin-bahin na punta. Si Kristo magka ang kamatuoran, mabita ng pinagi ni Kristo sa iyang pagtulunan, mahiusa unta tang tanan. Pero mula gina, balantayan kay mga igsoon, kay ang yawa, di gina malipay nga magkahiusa ta. Muna magsulsul po na sa iyang mga pagtulunan, balantayan kayo, mabita ng di ta pasagad og paminaw og mga pagtulunan atong pamalandungan kung naayon ba nis pagtulunan sa Ginoo o wala ba. Mobita nang giingon nato nga siya mao ang standard of truth, basihanan natong tanan aron nga magkahiusa ta. Munang karon gipahinumduman ta nga siya di ay mao ang matuod nga Mesiyas, siya pud ang Mesiyas sa tanang katawhan. Apil na ta nga dili mga Hudiyo kay katawhan di ay ta sa Dios. Nya aron mahimot ang katawan sa Dios, muna nga maningkamo ta nga magkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Kay sa una, sa wa pa ta kadawat og Dios, napukan pamantas kaaway sa Dios, katawhan pamantas kaaway sa Dios. Pero karon pinaagi ni Kristo, nahibalik na ta ngadto sa ato ang pagkakatawhan niya. Ya, di lang kay katawhan ta niya, anak pagyud ta niya, kay gipatawag man ang Dios og atong amahan, mga igsoon. So mao ni ang una nato nga pagpahinumdom natong tanan. Aron lamang unta pinaagi niini malig-on ang ato ang pagsunod nato sa atong Ginoo pagtuo ngadto kaniya isip mga Kristiyanos karong panahona nga ang ato ang pagsunod sa atong Ginoong Hesus kini kanunay nga gihagit sa mga pagtulunan ni ining kalibutana. Ikaduha nga pagpahinumdom, mga igsoon, sigon sa atong nadungog sa unang pagbasa o gani sa Ebanghelyo, doon na importante kaayo nga kinaiya nga atong hulmaon. Unsa man, kining pulong pagtuo. Unsa man yung pagtuohang gipasabot dinhi? Kanang musalig ta, masaligon. Kay karong panahon na mga igsoon mo na gikaistorya na atong Sabado, doon nami reunion sa among batch. Nindot kay na mga inquiry sa ako ang batchmate. Yan ay usa sa akong batchmate nga nag-iyon ako. Monsignor,
Ang gikinahanglan ron panahon namon Senyor kanigong kulang gyud nato ron kani magong pag-indoctrinate. Lain mo nang indoctrinate. Ang iyang gipasabot ay pagpasabot ba doktrina ba aron makasabot ta. Nya sa ako pagpamalando karon sa wa man ko magaw kay daghan man kay natigaw na wala nako matubag ng maong pangutanaha. So anin nako dinhi itubag mga igsoon nga ang ako tang plano itubag nga mao ni magunsa man ang ato mga doktrina pagtulunan kung wala tay pagtuo. Makadulot ba nato ang doktrina? Ang doktrina gikinahanglan paggiya alang sa atong pagkinabuhi sa atong pagtuo. So maguna usa ang atong pagtuo aron nga sayon tanggiyahan. Pareho ra gud na god, mayo nga nituo ta nga naay langit ug impierno. Ug mutuo ta na sayon ra kay tanggiyahan. Kay pangutanon day ka unsa man ka magpalangit ka magpa-impierno. Magpalangit Monsenyor. O di sayon ra kay kanggiyahan aron ka malangit kay magpalangit man di ay ayaw nagpanawat o kwarta panahon sa eleksyon, kay panlimbong na. Nakamo pong manlagan panahon sa eleksyon, ayaw po mo panghatag o kwarta kay makapaimpirno po na. Kung na kay pagtuo, sayo na kayong paghiyaan na, makasabot yun ta kaayo. Pero kung wala kay pagtuo, sa puning parian ni sigisgot anang eleksyon, hilabtanon kayo. Maglisod tagpasabot, bisa kung saan pa natong istorya, di yun nakasabot. Murason pagod na, may mag-among gipangayo ng kwarta, gihatod, raponis amoa. Naka-G mo mga igsoon? Faith first, pagtuo. Ya musalig tas atong gituuhan. Lisod man ang nituo, kunuhay tayo, wa po ta musalig sa atong gituuhan. Sa gipasabot. Mituo tag langit, puro wa po ta musalig nga naa di ay langit. Mituo tag impierno, puro wa po ta musalig nga naa di ay impierno. Ngano man, kadi man ta mahadlok ma impierno. Kaya ang tinuod nga mituo nga naay tinuod yun ang impierno, di mahadlok utang ma impierno. Tiyaw mo nagkalayo kung nang tuwa dito. Nga mapagbak ka na maganing init ra gani ron, magbagulbol na magani ta. Managa-practice taron para sa impierno ba? Muna di ta mabaguhan pagabot dito. Oo, ha? Oo, muna magpalangit magkata, di atong tuuhan nga naay langit. O, di ta maglisod pag giya, di ta maglisod pag tudlo. Am I right? Pero nga nung lisod man kayo tang tudluan, nga nung lisod man tang giyahan, kay unas tanan, sa doktrina sa pagtuo, wa man nato tuuhi. Mabitan ningon ang bunyag, tudluan ta, so tuganan ta sa mga doktrina, mga realidad sa pagtuo nato. Di man ana, aron magbansayo nato ang mga miti ug hiyas, aron makabot nato atong gituuhan. Mauna na sa ang atong mga pagtulun-ana. Oo. So muna mga igsoon, manginaot kita, nga niining Domingguha karon ning duha ka pagpahinumdom nato una nga kita di ay nakadawat na sa kinabuhi sa kaluwasan pinaagi sa ato ang pagdawat nato sa atong Ginoong Hesus nga mao ang gisaad nga Mesiyas kanatong tanan ug nga ang atong Ginoong Hesus ang kaluwasan gidala kanato gihaw-as ta sa atong kaulipnan sa sala meaning sa mga bakak o sayop nga pagtulunan sa kaaway sa Dios muna nga kita day makatawhan nata sa kama tuuran nya usaray gikinahanglan nato muna ikaduha nga pagpahinumdom nga musalig ta diining mao nga kamatuuran o pagtulunan sa atong Ginoong Hesus nga musalig ta kaniya aron ta pinaagi niining mga pagtuuha pinaagi niining mong saliga sama sa anak sa babayi dinhi sa ebanghelyo ato nga mapuy-an ug mapabalik nato ang kinabuhi nga nadawat nato sa Dios panginaot nga sa ato nga pagpakigbisog pagkinabuhi ning maong kinabuhi mo ni makahatod nato
sa gisaad nato ang nga Pinoy-anan sa langit sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog manindog.